usa ka tulog karon nga pagtulunan kining gisulti ni Kristo kay gitawag man gud siya Prince of Peace or prinsipe sa kalinaw. Isip Mesiyas, usas iyang mga titulo, prinsipe sa kalinaw. Pero ang iyang gibutang diri, iyang gisulti, wa kuno siya moanhis kalibutan aron magdait or magkalinaw ang katawhan, kung dili aron mosilaob o magkabahin-bahin, magunay away. Unsa man kasabot mo ani? Unsa may kalainan sa magkabahin-bahin o magkadait? Ang magkabahin-bahin dili gina malinawon. Ang managdait malinawon. Sa inyong paminaw ron sa atong Pilipinas, nagkabahin-bahin o nagkadait? Kinsa may hinungdan ani? Corruption. Ang hinungdan ani si Kristo. Si Jesus mo hinungdan, iya naman ang gitagan. Magkabahin-bahin yun mo, magunay magani ang papa o ang anak na lalaki, ang inahan o ang iyang anak babae, unay. Samot na ng politicians, unay na. Unay maganing pari o gaway, mga madre, unay sana sila gaway. Samot na mga politicians, nyaningon des Kristo, o pagkanindot unta kung kini misilaob na. So nalipay ros Kristo nga nagkagubot ta din sa Pilipinas. Natuma na ang iyang purpose nganong ni anhi siya. Saman, sakto akong analisis. Uy, yung kapader murag nagpataka na lang yung kag humili. Di ato lago nang gibase diri god o nawa ha. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan og pagkaayo unta kon kini misilaob na. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhis kalibutan? Tug-anan ko kamo dili pakigdait ang akong gidala kun dili pagbahin-bahin. Sa to pa karon kay nagkabahin-bahin naman ang unit team nahimo ng anti-team. Ang kaniadto nga kana ganing suod kaayo gipalubong gyud ang ilang papa bisag pila na to ka dekada wa gyud gipalubong dito sa libingan ng bayani, gipalubong gyud ni President Duterte, bahala nagdaghan kay garali gi paglalaban gyud ni President Duterte para malubong lang gyud ang ilang papa aning ato rong presidente nga si Bongbong Marcos. Di nindot kayo ana nagkadait yun pagdagan sa eleksyon nagtandim pod sila ni BP Sara pagkanindota og atong tan-awon ba nagkadait na gyud naa dito yawa day ato pagdait nila naggisudlan tog yawa nya karon kay nabungkag naman sila. Ang nagpalubong sa ilang papa, ilan namang gipapriso. To ana mas dahig. May mantong ilang papa kay napamatud-an man gitog plunder o corruption nga grabe kaayo. Gi-freeze ganitong ilang mga wealth dito sa gawas nasod. Pero kining atong gipapriso nga former president, accusation pa man na. Wa pa may hearing diri sa Pilipinas, wa may kaso diri sa Pilipinas. Pero napriso na. Maunay bugti sa iyang pagpalubong ni former President Marcos Sr. Maunay bugti. Gipriso siya bisag 80 na edad. Masakiton pagyog kayo. Gipriso nga wa gani moagi og warrant of arrest. Wa man to'y warrant of arrest kay wa man to'y
sige bitaw to siya pangita, asa mang waran. Wagay waran to arrest. Cellphone ra pinaagi sa ato karong general na sikat kayong general. Mga igsoon, kining panghitabo sa Pilipinas nya gisundan aning daghan kay corruption cases sa flood control, sa atong healthcare, sa atong education, sa atong mga tanan hapitan ng sektor sa atong kuan kanang mga farm to market, sa agriculture na corruption, sa atong custom, sa atong importation, tanan hapit tanan anay corruption. Kining maong panghitabo gitag-an na nis Ginoong daan nganuman kay dinhis kalibutan naa gid ining sala, naa ang sala, lingiyay mong tupad ing nanaa kay sala ang wa mulingi dagko kay nagsa kanang wa mulingi mao nay rason mo nang ningon si Kristo iganhin ako magkagubot gyud ni nganuman naaman ang sala nga ang magdi magkagubot nga kanang sala mo di man gina mo dawat og Ginoo. Ang sala mao man ang pagsupak sa Ginoo. Ngayon saon na pagdawat kun ang itudlo sa Ginoo ayaw pamakak nga mamakak man ginang sala. Ang itudlo sa Ginoo ayaw pangurakot, mangurakot man ginang sala. Mao na inigkita na sa sala og sa Ginoo magbugno gina sila. Mura nagkaka. Di gina magkasinabot ang maayo ug ang dautan, pero naay gisulti ang Ginoo sa unang pagbasa ang dautan matod pa ni San Pablo ba to? Ang sala mao gyud ang muda ay nato ngadto sa kamatayon. Ang bunga sa sala mao ang kamatayon. Mo nang mga matay gitang tanan kay nakaagi man gitag kasala. Kasa man gitang tanan. Hasta gani ang wa kasala nga mao si Hesus o si Mama Mary nangamatay gyapon nganuman kay ang tibuok kalibutan nakasala man. Nya nisud man sa kalibutan si Hesus sa iyang pagpakatao. Si Mama Mary sad nahimo man sadto siyang tao dinhi man siya sa kalibutan nangamatay gyud kay ang bunga lagi sa sala kamatayon. Sige lingian na sa imong tupad. Ing namamatay ra ka. Ing na ba? Ing namamatay ra gyud ka. Kaya nga naman nakasa man ta. Pero tanawa unsay pangilad sa sala. Pangurakot pagpundog yun og daghang kwarta aron di ka mamatay. Tanawa ha? Pangilad gini sa sala. Nganong nangurakot man na sila, nganong wa man ay pagkatagbaw ang atong mga corrupt nga mga officials, ang atong mga businessmen nga porti na yung mga datuan, di man yun matagbaw og kwarta. Nganuman, tungod kay ang ilang hunahuna, basta naa lang ko'y kwarta, naa ko'y posisyon sa katilingban nga maayong posisyon, di na ko mamatay. Tinuod ba? Dili. Dili tinuod. Pero para nila, tinuod na. Dili na sila mamatay. Or, ato lang i-reduce o gamay, dugay kong mamatay. Ana. Oy, makras ng eroplano. Pero nga naman sang di masana makras ang eroplano ng ilang sakyan, no? Ang daliin o kay mga bangga, kani manoo. Nagsakay kabal-habal, nagsakay tricycle, mga hog, manos pangpang. Kana sila di yun, mahog, pangpang. Kanindot, untang mangambak. Ayaw lang sa dedi, sa may makasaha na puntaan na. No? Tungod kay, ang kanimanggong kamatayon, muabot ni nato, matod pa ni Kristo, murag kawatan. Pero, ang nakalahi, bisan tuod og dili tapariha og paagi sa pagkamatay gitag-ana na nadaan
sa atong unang pagbasa og sa Salmo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang cellphone ko no kinahanglan pagmon. Amo to sa ato nabutang diri. Nabutang ba to sa una natong pagbasa kay mura mag awa day mabutang diri ang cellphone ay. Ingon day siya nga apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios, ang balos na inyong madawat, tanawa, ini kamatay na ni, ang balos na inyong madawat, bisa pa gani dili pa ta mamatay, nanatay balos, mao ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing way katapusan. Nana, identified na. Apan, ang mga makasasala, mao ang ilang mapaabot, mao ang kamatayon. Kay ang bayad sa sala, kamatayon. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nya unsa man dayon gisunod diri, sama sila sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig, nga magahatag sa iyang bunga sa tingbunga, ang iyang dahon dili gayod malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Unsa maroy atong kahimtang dinhis Compostela, nabilong tas mga makasasala, mga dautan o sa mga matarong? Kusga. Lingay mong tupad, inatarong ka. Niya matod pa diri, bisan unsa kunoy buhaton sa taong matarong mulampos. Kinirong ato mga project diri, ang atong kananaang bell tower, tiwasonon pa na, nya sa ubos ana, maghimo tag bag-o nga first class nga CR, unya maghimo sa tag adoration chapel. By the way, nanadiay ni donate para sa adoration chapel, ni hatag siya 1 million. Ambot mahimo na baka na. Pakpakan lang nato, di lang magpasultis ngan. So ato na niya nang ipahimong atong adoration, bahala nagwa na mahuman ang bell tower. Okay, ana ra man to slaom himoon. So kanindot no na mga taong ingon ana, dili biya na taga dinhi. Dili taga dinhi. May pang dili taga dinhi. Naghuna-huna pas atong adoration chapel. Ang taga dinhi, ambot lang. Ay di oy, ang taga dinhi, grabe kay mo, ana no. Pero di pagid tanan. Kay kun ang tanan nga taga dinhi mamalit lang gid on tag slots, bisag kausalas usa ka semana tag 100 ra man gid na. Mga 60,000 gud ta ka lumulupyo dinhi. Sus mo palit nagtag sa ka slot tag 100 kada semana, naa unta tay. Pila man sa taga dinhi lang ba? Naa unta tay mga 660 times 100. Oh, 6,000 times 100. Pila? 600,000? Oh, di 6 million lagi. Sa nangabugo naman hinoon taani. Duha go na kasiro 100 niya 60 o sa kasiro nga naunsa naman no natakdan. Nagtakod na taani. Mao sa na kunoy sakit sa mga dautan, di ka mao mo kwenta. 6 million unta kada semana. So dali araw unta mahuman sa taga Compostela lang na sa wa pa nailabot ang kanang ato mga online nya, kaya ang atong online mga 273,000 naman ning atong subscriber. Ibutang lang nato mag-average nag 200,000 ang magsigig view nato, kamurong nagsigig view. Sus og palit nag usa ka slot kada semana, 200,000 times 100 pila naman sad na? Malibog naman tayo. Pila? 20 million plus 6 million, 26 million ang atong gikinahanglan karon, 10 million ra. Sunod semana human na unta niya. Human na. Oh, human na unta. Pwede na mo mga matay.
Oh, kaya nga tong kinahanglan karon, adoration, bell tower, bagong CR, unya human bag-ohon ni nato tanan natong lingkuranan na nasa siguro ni mga 3 to 4 million. Unya didto mo gasto na diha tingalig mga naas mga 5 o di 9. Unya sa pamailain to itong buhaton maghimo pa day tagkuan kanang mortuary kay mga matay magini mga tiwasunon nga niya sa tong atubangan niya usahay maglisod taghaya kana among misahan dito ang karsada in town si Radan o di maghimo ta diang mortuary gasto sa nag mga 3 million siguro pila naman tanan kuana 12 na niya maghimo pa ta og bag-ong kumbinto diri sa Loyo gasto sa nag mga 20 siguro. O di, sunod si Mana na lang, tatay 25, mahimo na unta ning mga butanga. Pero nga nung dili man gyud mahitabo. Basig wasan mo kibaw, unsaon pagpalit, no? Og slot. Unsaon man pagpalit og slot, be? Una, anha mo sa opisina. Nya madomingo, porting daghanang lamisa din niya mag-isyo og resibo. Ikaduha, pwede i-deposito sa atong bank accounts. So, tanawan ning ato dinhing sana kanang mga bank accounts. Wa pa di gibutang sa atong IT. IT ibuta pa kita sa nang bank accounts na tug na mating atong IT. Oh, niya. Ana di mata na kamata na pugwat O niya ang ato sang kuan GCash ana pwede o ang pinaka sureball ang kaning kwarta padala madiha mas gawas nasod or dire kaning bangko o kwarta padala tanawan ni sa ato dinhing gipamutan kaning mga ngan dinhi pwede gini niyo padadaan labi na gyud ang akong ngan ayaw lang sa Western Union sa akong ngan ug unsa may pasabot aning slot kay daghan sa kay wa kasabot donation ni siya ha donation minimum donation para sa atong projects. Kung sa may mga projects na to karon nganong tulo man ni ka-slots ang atong grace para na itiwas na tog bayad atong una natong project nga nahuman nato kumbinto dito sa San Vicente Ferrer na patoy bayronon karon naa na lang sa mga pila na to okay nang mamamta murag dol-dol na lang mga 50 70 man unta to nanalas mga 50 naka partial naman ta unya ang atong kuan ikaduhang slot kaning PPSC ato sa nanggitumong dinhi sa ato mga project sa ato dinhing simbahan kita ninyo ato nanggisugdag papintal ang ato mga grills pintala na okay ra mo ang pintala blue og puti na dire nasama da ba in taong naong atong ga pintal diha ang ilang leader nya kaning atong kisame ato lang sa ding pintalag usa ka agi kay maghimo pa mangitag bag-ong ceiling pero ato lang ning hapsay-hapsayon siya usa para karong Pasko hopefully mahapsay-hapsay ang naong ani okay ra mo okay ra human kanang atong sira diha bahala ng Ginoo ana di lang sa dako man nagmagasto diya nananadapita na asa na siya sa mga doldool 1 million siguro or more than 1 million ang magasto anang ato nang hilisan diya kahoy aron nga nindot na siya kana yung ibalik tatong sira nga karing karaan diha nya punan pagid nato dako na to ba na musangko sa langit ang sira naman na diha naman ay original gyud nga sirang dagko. Mo na ingon tong architect ibalik na siya para ang cultural heritage view niya ngadto sa kumbinto mahitabo gyud. Kini akong gisgutan, mudagan gi siguro nignaas mga 30 million to 40 million ang atong posible nga magasto. Kung mopalit lang gitag slot, mamunga gitag maayo. Nya kay niingon man diri ang tanan nilang bisan unsay ilang buhaton mulampos i-claim nato mulampos na ni di ba wa gini yun pero ang mga dautan matud pa diri sa atong salmo mura silag uhot nga paliron sa hangin
Muaw tahop di ay mura silag tahop nga paliron sa hangin. Dili gyud sila mabuhi, malaglag ang dalan sa dautan. Una, mga igsuon, salamat kayo nga karon sa ato palang pila ka buwan nga panagkuyog nindot na kayong dagan. Ato sang baos ani, ato sang panggaon ang gibilin sa atong mga katigulangan 462 years kining maong parokya ato sa nisiyang panggaon, i-enhance, i-develop, palambuon. Muna karong December 14 na ay concert ang Sweet Notes dinhi, fundraising na nato, hinaot unta inig sugod na nato ani karong simanaha mo sugod na ta. Aw palang mahanay kayo ang atong mga technical na way o ang system. Hinaut unta mo support mo maayo ha, online o kuanya yampo nato nga ang Sweet Notes magpadayon sa ila sang paglambo o ilikay sa tanang mga kadautan. O ang atong mga slots dinhi nakasintro na ni sa atong dagkong mga proyekto alang sa kalambuan for 6 years or less than 6 years. Wata kibaw kanus at kutob magkuyog basig kaninalay katapusan. Padayon kita na ingon ko ingon sila padir unsaon pagkahalin anang slots og mamatay ka ugma nako haya ako usa ka semana nya isigig announce nga kining namatay ang pangandoy ani nga mahurot ra gyud kahalin ang slots. Nya baligya igyog slots ang tanang limos ibutang og slot nya i-announce gina sa social media haron kamong tanan nga nagsunod nako nga di mo palit og slot duaon tamo. Di tamo pakatulgon sigihan tamo honghong palit og slot palit mo og slot awa na malipay na ka. Mas daghan kog mabaligyag slot kung mamatay ko karon. Nga naman tagsaon ginakog duaw ang nagsunod nako. Mahibaw-an na naman nako kinsay nagbiyo nako inig kamatay nako karon ako kay bao. Mahibaw-an naman nako kinsa nang gasigig biyo nako nga di gyud mo palit og slot. Disturbohon ta na. Andam lang niya mo dinhi mga finance council ha. Andam lang mo kay daghan kay na malit slot ana og mamatay ko. Ana na siya. Si Kristo bitaw daghan man kayo ang nisunod niya pagkamatay niya. Di ba? O pa siya mamatay, wa may nisunod. Pedro kalungsod, wa may nitahod niya katong wa pa siya matay. Karong namatay na, gabi prosesyon ta pagkanindotas prosesyon, gasigig og pangilat niya kasugod nagbuhabo. Nawa ang uwan oy pakpakan din nato ang prosesyon. Malampuson kayo pagkadaghanang lugaw lagi pag-abot dire. Nga naman, daghan kayong lugaw kay jutay ramay ni kuyog. Ga-estimate tag mga 500 ang mukuyog, wa man to kaabot 200. Hadlok suwan, pero oy, wa gyud uwan. Nga naman tungod kay ang mga matarong bisag unsay ilang buhaton mulampos. Ana ha?